Dunay usa ka life coach nga nagkanayon. Ingon siya, naanad ta sukad sa atong pagka bata nga giingnan ta nga aron magmalampuson, aron nga productive, kinahanglan nga maningkamot gyud ta sa pagtrabaho, no? Murabag ang kining pagpadasig aron nga mahimong produktibo, malampuson, naara gyud sa kanunay nga pagpaningkamot diha sa pagtrabaho. Apan matud pa niya kining maong life coach, ingon pa niya, we have to do away with that mentality nga trabaho, pagkugi, pagsigi og lihok maoy magdala nato sa mabungahon, no? Productive ug malampuson nga kinabuhi or sa atong career labi na gyud. Tungod kay matud pa niya, ang sekreto gyud nga magmalampuson ta mao nga we have to learn to set aside, no, and to make time una nga mangandoy, no? To dream. Unya, we have to make time to have that creative silence. Creative silence. Kay matud pa niya, diha mutuaw ang mga mutumaw ang mga plano, ang mga nindot, ang mga creative nga mga plano sa kinabuhi, sa career, sa pamilya. Nindot sa dangyahang idea, sa tinuod lang, kung magsigi gyud tag trabaho, paningkamot, no? Mahuman na lang ang adlaw kung makabantay ta, no? Maraog ka nang na-alienate ta sa ato ang kaugalingon. Nga kaingon bitaw tag mo nakapuyon ta, bation ta og kanang maboard naman ta kaayo sa atong trabaho. Tungod di ay kay wala ta nag-set aside og time para sa atong kaugalingon nga maghunahuna ta, no? Bitaw no, sa pa may maayong buhaton in the future. Sa may mga maayong mga plano, no? Na maghanay sa atong mga plano. Mao biya ning butang sa tinuod lang nga kanang that sets us different from lower forms of animals. Kay halos pare-pareho ra man gyud ta, no? Kasi I mean internally, ingon ana, no? But in our capacity to think as rational beings, we have the capacity to do natay kapasidad nga atong malaraw ang atong mga ginbuhaton sa umaabot, no? Ug kaya nato nga buhaton ang ato ang mga plano. Mga igsuon sa atong ebanghelyo nga nadungog karon, a very familiar parable, gani ko nakahinumdum mo mga pila ka Domingo nga milabay ato maninggi pamalandungan diya sa atong ebanghelyo. Ug nga diri atong matingala ta nganuman ning agalon nga gitikasan na gani siya sa iyahang kanang piniyalan. Anong sa katapusan sa dihang iyang nahibaluan nga gitikasan siya, nagusik-usik sa iyahang mga kabtangan, iya pa man gihapon nga gidayig. Anong iya pa man ning gidayig ning tao nga maumay nakapaalkansi niya, no? Dako kay siya glugi tungod kay ang katapusan nga bali, no? Nagpakita nga dako kayo ang nawala nga unta to kita na to sa maong agalon. Ug sa iya hapod nga bahin, sa piniyalan nga bahin, sa dihang pananglitan ang una nga case nga pila to ka taro nga lana, usa ka gatos nga taro sa lana. Ug matud pa 50 na lang ang gipasulat. Lingko diha, isulat diha nga 50 na lang.
Unsa ibot pasabot ni ana? Nagpasabot nga wala na pud siya commission niadtong tungura sa iyahang gibuhat nga pag-cut og 50%. Pero again, gidayeg yun siya sa iyahang agalon tungod sa iyahang maantigo nga paagi aron nga matud pa sa maong piniyalan, no? Nakabantay ta kung unsa ang gisulti diri sa sambingay. Sa tinuod lang, dili siya sayon nga strategy o paagi, no? Nganong nakaabot man siya sa maong huna-huna nga maong strategy. Of course, ning lingkod siya. Iyahang gitagaan og panahon gyud sa paghuna-huna, no? Kung unsa gyud ay ang maayo nga strategy niini. And finally, nakaamgo siya. Bitaw, no? Yun siya nga, unsa ra gud nang mawala sa kuang nga commission. Kung mawala kong commission ani, nalugi po ang akong agalon, apan kining tawhana na nakautang sa akong agalon, unya ako ang gikat ang iyahang utang, maghuna-huna yun na siya og kanang utang na loob sa ako. Apohon, kung wa na jud ko nahot, pobre na jud ko, kung mangayo kong tabang niya, sigurado, iya jud kong tabangan. So, ingon ana siya ka antigo, clever kayo nga tao. Again, dili na mahitabo siguro, di na mosulod sa iyang huna-huna. Kung kanunay lang siyang busy, no? Kung kanunay lang siya nga ang iyahang preoccupation, mao lang ang iyahang unsaon pagkaginansya, unsaon niya pagpadako sa negosyo sa iyahang agalon, saon niya pagdugang sa iyahang kining komisyon. So again, it pays, no? Nindot yun nga sa ato ang kinabuhi, doon na yun tayo panahon nga mulingkod. O kanang panahon nga sa ato ang kita lang, we are alone, nga di ta magunahon sa lain nga mga butang, mao na nindot kay nga panganahon nga atong planuhon ang atong kinabuhi. And nindot kayo nga karon nga bulan sa Nobyembre nga atong gihandom ang atong mga mahal sa kinabuhi. Right away we are directed to that idea sa pagpangandam usab sa ato ang kinabuhi sa umaabot. Maingon ta, planuhon pa day na, Father, nga balon man ta nga unsa na siya. By the grace of God, okay, adto ta sa gingharian sa Dios. Kundi ta maayo nga mga piniyalan, adto ta sa impyerno. Duha ra man gyud paingnan nato. Unsa may pagplano nato ana? Of course, obvious kaayo ang tubag nga maplano nato na pinaagi sa atong kinabuhi karon. And so, mga igsuon, nindot kaayo nga magbuhat yun ta. We have to make time for planning, no? Sa tuang kaugalingon. Dili kay sa pagplano nato sa gingharian sa Dios, naan naman na, there is no need to plan for that, but to plan for the days ahead, the weeks ahead, the months ahead, ug nindot pod ang immediate future, no? Nga tuig, ug siguro we have to ask ourselves, in the next 2 years, ako ang kinabuhi, kung buhi pa, no? Unsaon ka pagpalambo sa ako ang kagalingon, aron nga mas mugawas pa ang nindot nga butang isip piniyalan, no? Sa ako ang kagalingon. How can I bring the most or the best in me as a steward? What else shall I do, no? Aron nga mas mapagawas pa nato we can even bring out the best in us, isip mga piniyalan. Amen.